Sama ito kapag itagsuban ani eh. Matay. Saan ako kabuwan ba nagulay-gulay na lang? Mata ni makatiradag manok ani pa. Uy. May bahay din niya oh. Sigurado ba? Naman yun yung mga binuhi nga mga manok din niya. Karon. Kasugan na gid ko. Tag sa kabuok. Aw. Okay na sabaw-sabaw. Butangan bagon baka payas. Kaniron. Sakto ha oy. Wa kay mga tawo. Kaniron. Kakuha lang yung sa kabuok ani yun ron. Saan kong teleskop yun? Uy, tara. Kani. Kita yun yung manok ani ba? Teleskop yun. Man. Otro hunatog ko ang teleskop yun kay murag wa yun nakita na kong manok bro. Kami sigurado yung kita yun ako ano. Uy! Ito araman di ayo. Dako ra ba kayo? Sakto yun. Sunoy ba? Kani may tiradahan na to ron. Sunuya to. Okay, tura. Nga, nakatapos ko yun. Yamat, nangawa man akong manok. Kulang akong manok ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. No. Sakpan lang na ako nagkuha datob. Tigbasan lagi. Tanawon sa doon ako sa ubos. Uy, unaog lo. Tago ni. Ayaw di ba? Ikaw nagkuha sa kumunok ka? Karong ka? No. Ayaw dagan! Dagan ba? Ay, nadirig balik ha! A few moments later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina mo?